sa pulong sa Dios. Remember, ang gisulti din ni, this law will never change. Busa, sabta pag-ayo ang mga pulong sa Dios. Ayaw i-apil ng ikapitong adlaw, ha? Kay kana nagpadayon ka na ngawa mausab. Nagsulti, this law will never change. Ug doon na may mga igpapahulay nga gipahunong. So siha kung kana bang ikapitong adlaw. Kay ang imo manggong gitarget, pag word lang nga pahulay, igpapahulay, anha na ka. Ha? Mao na dayon, makurambos na nimo ang ikapitong adlaw. Dini atong basahon dini sa gisgutan din sa The Living Bible sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, o kinin nga 20 o 21, o tanawa o. And I give them the Sabbath. Nanawa ha? Ako lang ning sibuhano binisayon kay naam say mga bata, unya labi na gyud nimo. Amay na, makasabot man pug kag English, unya labi na gyud makasabot kag Bisaya. Kung di ka pa kasabot sa English, di pag yun kasabot sa Bisaya, ay ambot. Ha? Niyaw, akong basahon. And I give them the Sabbath, og akong ihatag kanila ang igpapahulay. A day of rest, ang adlaw sa pahulay. Nagingon, every seventh day. Matag ikapitong adlaw. Kining adlawa ang gihatag sa Dios, kining adlawa mo'y papahulayan sa Diyos sa tao. Nagsulti, kaning every seventh day. Nagingon, as a symbol between them and me. Ingon nga kinitimaan, simbolo, taliwala, kanila o kanako, na ay timaan. Unya ikaw karon wa pa man kay timaan, ikaw na lang ang bahala diha. Nagingon din to remind them that it is I, the Lord, aron sa pagpahinumdom kanila nga ako mao ang ilang Dios, who sanctifies them, diin maoy nagbalaan kanila, that they are truly my people, og sila mahimo nga akong tinuod nga mga katawhan. Kung gisulti sa Dios, giangkon sa Dios, ha? This is personal admission sa Ginoo nga ang iyang tinuod nga mga katawhan ang nagbantay sa adlawng ikapito, adlawng ipapahulay. Wa man ka magbantay ni ining adlawa, nagduda ko kung kang kinsa ka nga katawhan, kay ang gisulti sa Dios nga iyang katawhan ang nagbantay man sa ikapitong adlaw nga maho ang adlawng ipapahulay. Karon, kung imo na siyang nuntan ang naa sa imong hunahuna, daghan ang mga kamatuoran dinis Biblia imong masagasaan. Si Kristo nagsulti siya sa Marcos 2:27, and he said unto them, the Sabbath was made for man. Muingon kang didto ra na sa Israel, unya kining pagkasulti nga the Sabbath was made for man. Wa di ay kay labot ana nga ang adlawng ipapahulay gibuhat man na para sa tao. Maayo unta og gingon the Sabbath was made for the Israelites. Wala. Was made for man. Kung nagtuon ka sa Grigo, kini siya ang pulong nga man, gitawag ni siya og anthropos. Kasabot kag unsay kalugas anthropos? All mankind or all races of people. Na ikaw kay tao ka mabod. Unya kung imo ning tan-aw dinhi, kagingon nga, was made for man and not man for the Sabbath. Karon kaklaro ani ni imo paging tuyoon pag-rebildi ang Ginoo. Tanawa sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 20. Kay gisulti man niya sa 20:12 nga ang iyang tinuod nga mga katawan ang nagbantay sa ikapitong adlaw. Naa ka man sa unang adlaw, ay ambot sa imo kung kang kinsa ka. Nga katawhan, kay ang gisulti sa Dios nga iyang katawhan ang nagbantay man sa ikapitong adlaw. Unya nag-ingon sa 20, anhalo may Sabbath, giang ko niyang akong igpapahulay ipabalaan. Unya nag-ingon, anhalo may Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Ingon niya nakaklaro, mister.
Naara ba ni sa tanang division ni? Unya nag-insulti dinhi sa kuano, dinhi sa 21. But their children too rebelled against me. Period na. Apan ang mga kaanakan, ha? Sila nagaunsa, rebelled against me. Mirebildi sila bato kanako. Mo na nga pasaylo ako according to the Bible nga ikaw usa sa naapil ni ining mirebildi sa Ginoo may tungod sa adlawng igpapahulay. O niya nag-ingo din matud pa, they refuse my laws. O giunsa man nimo ang kasuguan sa Dios? Ha? Inyong gisupak. O niya nag-ingon din matud pa, the laws that if a person keeps them, ang kasuguan diin ni bisan kinsang taong magabantay nini, he shall live, siya mabuhi. Pero ang gisulti din, and they defiled my Sabbaths. O giunsa man ninyo na ang adlaw ipapahulay sa Ginoo, inyong gisupak. Ay kuging na. Ngawa ka nagsupak ron. O di ba? Mo ni gisulti, and defiled my Sabbath. So then I said, muna gisulti sa Ginoo nga matod pa niya, now at last I will pour out my fury upon you in the wilderness. Tanawa ka, ibubo gid unya sa Ginoo ang iyang kaligot-got taliwala ni adtong mga taong nagsupak sa kasuguan sa adlawng igpapahulay sa Ginoo. Ayaw gyud hulata nga ikabubo na ang kayugot sa Ginoo, una ka pa mudawat, una ka pa musanong sa kamatuoran kay ulahi na unya ang tanan. Ha? Unya ni mo inggang kang gipahunong na. Tanawa dinik ra gud kun ato ni sa Good News for Modern Man sa The New Testament dinhi sa Today's English Version, pamatii ra gud kuno ni. Unya mosalir ba ng imong pagsabot sa gihisgutan dinhi nga matod pa nimo gipahunong na unya didto ra po nas Israel, di man madanang rasuna. Ha? Lumang tugtugin na yan. Kung sa Tagalog pa, panis na panis, bulok na yan. Ha? Bisag unsaon nimo pagpangatarungan kay naara man gyud kas pagsupak, di ka man sa pagsunod. Aw naara gyud na nimo. Niya akong basahon na sa Hebreo chapter 4 verse 4 and 9 niya pamatii. For somewhere in the scriptures this is said about the seventh day. Ano ha? This is said about the seventh day. Waming yung first day. Naging ay God rested on the seventh day from all His work. Ang Diyos mipahulay sa ikapitong adlaw gikan sa tanan niyang mga buhat. Nya sa 9 atong basahon. As it is. Tandaan mo na. However, there still remains for God's people. Tanawa ha? As it is, however, there still remains for God's people. There still remains for God's people. Kini nagpabilin alang sa katawhan sa Dios. Unsa man ipadayon na tog basa. Arrest ang igpapahulay like God's resting on the seventh day. O tanawa, ikapitong adlaw nagpabilin alang sa mga katawhan sa Dios. Wa man kagyud magbantay ining adlaw, magduda lagi ko og kang kinsa kang katawan. Unya ra ba ang katawhan sa Dios dili man sama sa imo nga mosupak sa kasuguan sa Dios? O dinhi pamatii ra gud ni ang gihisgutan dinhi o sa kadinis the word of God sa 14:12 sa Pindadayag akong basahon na. Kung unsa gyud ang gisulti dinhi ni nag-ingon dinhi akong basahon. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Tanaw kalom niya. Di ini gi-address. Wa ni i-address ni bisan kinsa o ngadtos tanang mga tao. Gi-address ni sa mga katawhan sa Dios. Nga naman niya. Busa kamo nga katawhan sa Dios. Nga nagatuman sa iyang mga sugo. Kinsa ang katawhan sa Dios? Ang nagtuman siyang mga sugo. Karon kay wa man ka nagtuman kang kinsa man kang katawhan ay ambot. Nagingon nagtuman siyang mga sugo ug nagato kang Hesus. Unya kinahanglan nga magmainantuson kamo. Ang katawhan sa Dios nagtuman siyang mga sugo. Unya kay wa man ka magtuman kang kinsa man kang katawhan. Diadto kanang inyuhang paghunahuna og pagsabot nga didto ra na sa Israel, dili magid na mo coincide
unsa bay pung coincide muhaom dinis Biblia. Ato ra gud ning basahon dinhi sa naunang Hari 8:60 o 61 kung ato ning tan-awon ra gud pamatiin ninyo ato masahon dinhi sa kananaang imbibis maing balita Biblia. Nagingon dinhi aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Diini i-address sa tanang katawhan sa kalibutan. Aron masayod tanang katawhan sa kalibutan nga ang Ginoo maong Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga sugo o mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Pag-unsa ang tanang katawhan sa kalibutan, magtuman siyang kasuguan. Karon nag-unsa ka man nga wa man ka nagtuman, nagsupak man hinuon ka, I know nga og naminaw ka karon padayon ang naa sa imong kasing-kasing ang pagsupak. Kini siya paluap man sa gisgutan ni Brother Libby kagabi. Kaso nga lang wa lang ko makaari gabi tungod mangod kay danger na kayo kay wa nay brake ang ako nga motor, lisod na magdagan nga ang brake mo ungot na, di na mo function. So wa gid ko kaabot dire. Pero kinirong gitubag na to paluap ni sa kagabi nga imo ning giride unan. Imo ning giride unan. Pero ayaw kalimot nga ang Dios nagpailog pa nimo hangtod karon sa imong pagkamasinupakon, pero muabot da ang panahon sigon sa atong gibasa, ibubo sa Dios ang iyang kapungot. Ayaw paabuta, ayaw hulata nga kamong mga Sabbath breaker kabubuan mo sa kapungot sa Ginoo kay muabot na gani unya ning panahon na usa pa mo gusto mo sunod og magbantay siyang adlaw ipapahulay, wa na gid unya mo'y panahon pa para ninyo. Mauni ang higayon karon nga ato nga himuon ang pagsunod sa Ginoo dili sa pagsunod sa gitudlo sa mga leader. Tan-aw ra gud na ang bersikulo nga imong gipanggamit og nihaom bagud na. Naabay gihisgutan dihang adlawng ikapito. Wa ang imo mga bana-bana dahom-dahom kana bang mogamit og bersikulo unya ang bersikulong imong gigamit imo dayong datugan sa imong kinaugalingon nga pagsabot. That is your own understanding. Nya kay ang huna-huna sa Dios dili man mo huna-huna sa tao. Isaiah 58:5, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Karon ug maoy pahanuntan nimo ng huna-huna sa inyong mga leader gimong huna-huna, dili na mo coincide, dili na mahaom sa huna-huna sa Ginoo. Timan kining gipamulong ni Kristo ayaw baliwalaa. Nagsulti si Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Timan sa imong pagsupak, imong gisupak ang kabubuton sa Dios, si Kristo namulong na nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Mao nga nangutana si Ginoong Hesus sa tanang mga Sabbath breaker, sa tanang mga Sunday keeper. Nag-ingon siya sa Lucas 6:46, and why call ye me Lord, Lord, and do not things which I see? Nganong mutawag man mo nako Ginoo, Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Nganong gisunod ninyo ang inyong leader, inyong mga pangulo, wa ninyo sunda ang Ginoo. Pangutana ni Ginoo ni adtong mga law breakers, mga Sabbath breaker. Timan-in ninyo ang panahon nagakahidul na, niabot na sa inyo ang kahigayunan nga inyong nabatian ang kamatuoran sa adlaw unya sa katapusan kung magpabilin mo ni ana karong hunahunaan ninyo pagsupak sa adlaw sa katapusan, magpamahit kamo sa inyong mga dila ug mga ngabil sa tuman nga pagmahay o pagbasol nganong gipagahi ninyo ang inyong mga kasing-kasing. Well, mga higala, atong ibalik sa kay Brother Libby. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Brother Libby. Okay, padayon tayo gilasunan ato usaning paminaw ang usa ka awit nga nag-request. So sorry kay nadtong mga nag-request pod kaganiha tungod kay nikalit lang og off ang ato nga video, no? Nya nag-open tag usab karon, pero nay natiman-an nato nga mga kanta nga gi request.
Okay, ato ning dalit ang awit nga dili kabayran. Request kini gikan ni Starfile Adisor. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ako og giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salaping ibulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, nag-anak naunta ako gahom, ang pandisapnay mo ako Ginoo, pinaagi sa mamungaway pagubay. Sa kagulanan ko, ilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salaping ibulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, sa panahon na ako namalayo, sa nabilin na kinabuhi ko karon, ihalat ko na kini sa bisan pa ang mga butang nga naangkon ko. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salaping ibulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, dili kabayran sa salaping ibulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Walay kagutom
Higalas pagpadayon sa pagtubag sa pangutana, ato sa ning basahon kining mensahe. Ato ning tanawon mga mensahe dinhi. Okay, ni si Ronilo Itang, maayong buntag kaninyo Brother John o Kuya Libby, o maayong buntag usab sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Delberto Higante Sumalinog, good morning. Anya niya po si Chari Robas Barti, maayong buntag. Niya po si On-R sa Lucas 24:44 at sinabi niya sa kanila, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y suma sa inyo pa. Kinakailangan matupad ang lahat ng mga bagay na susulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit. Di pagyan siya unya giingon badiay sa Mateo 5:7 nga ang particular na tulumanon sa Ginoo mao ang pagtuman sa Sabat. Niya po si Joel Seno, good morning. Po bro, God bless you. Di pagay mensahe ni On-R, onya kung tinuod brad nga hangtod karon pagatumanon gihapon pagatumanon gihapon ang pagbantay sa adlang pahulay nganong giingon man sa Ginoo Mateo 5:18 nga hangtod sa matuman ang tanang butang sa kasuguan. Unya unsaon naman di ay na ron nga hangtod karon wala pa di ay na matuman sa Ginoo. Hahagion sa manimo pagsabot na brad, dakong sayop anang pagsabot nimo. Kanya di pagyod ayaw pagkonklusyon dayon brad kay ikaw mismo wala jud katugkad sa kamaturan looy kayo ang mga membro ninyo pasundon jud sa kasuguan nga ang Dios na mismo ang nagpahunong particular bad kasabot kaanang pulunga ang kalisod man gud ninyo giingon sa Ginoo nga dili ako nagaanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan kundi ang pagtuman automatic man gud mo nga napulo kasugo dayon kaluoy in taon sa gisulti kaluon in taon oy gisulti bagyod diha sa Ginoo nga moanhi siya para tumanon ang pagbantay anang adlaw papahulay. Di ba wala? Okay, mo na yung mga reaksyon din sa ato nga programa. So na kay sorting Joe tayo na ba, John? Daan pag yun kong nagsulti kaganina Brother Libby. Okay, ito ba din? Brother Libby, Sunod ka niya. Brother Libby. Ah. Okay, daan pagyud ko nga nagsulti kaganina, sukad pa kaniadto hangtod karon ang imong gipakita maurag gyud ang pagrebelde. Mo bitaw na atong gibasa kaganina sa Biblia ato ra guning basahon kining gihisgutan. Kamo ingong ka nga ayaw pag-conclude kay ako'y wala makasabot. Kanang bersikulo ba nga gipanggamit nimo Lucas 24:24 ba na? Naabagyoy gisulti diha nga dili na ang tao mosunod sa ikaupat nga sugo, dias na pulo ka sugo mao ang adlaw gipapahulay. Kining gihisgutan sa kinini ang Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 21 nagingon, but their children to rebelled against me, they refuse my laws. Tanawa. Kinsa ning gihisgutan nga nagrebelde bato kanako kay ilang gilapas ang akong kasuguan. Kunya, ikaw karon nagtuman ka o naglapas ka? Di ba wa? Kana mo ingon ka nga, wa na gyud lagi na ang igpapahulay. Asa man na nimo makita nga ang Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin nini, siya nahimong malinapason sa tanan. Usaray imong gilapas, naglapas ka na sa tanan. Unya kanang gisulti samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Timan niya, ang langit ug yuta samtang magalungtad pa,
sa kasuguan walay pagasayloan. Ha? Bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Ang langit ug yuta naa pa man na. Unya ipatuman man ang tanan, ang sa imo dili na. Kung dili man kamudawat sa manggigisultis Biblia, dili nami matingala ana kay wa man ka nag-inusara on ar. Ha? Hibawa magugo alias ragod ni nimo. O karon kung imo ning tan-awon o pamatii ragod kuno ni, ha? Sa gipaluap man nimo sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18. Unya hangtod sa kananaang 20. Once a Jewish religious leader asked him this question. Ako lang sad ni nga binisayon kay naay mga bata unya ikaw unar, kay magtago maga kini ra bagyong tigtago-tago mao man ni tawo nga dili makaharong sa kamatuoran. Oh. Og makasabot kag English labing maayo. Pero dili ka kasabot sa English, akong binisayon. So sa mga bata ug nimo ni. O niya once a Jewish religious leader asked him this question. Usa ka pangulo sa relihiyong Hudiyo nangutana niya mahitungod aning pangutanaha. God sir, maayong magtutudlo. Timan nga si Kristo gitawag siya, He is the great master, He is the great teacher, He is a good master, He is a good teacher. Ang pangutana din ni good sir, biato kunong susihon kung unsay gitubag sa maayong magtutudlo. Hinaot nga mosunod kas maayong magtutudlo nga si Kristo dili nang magtutudlo sa iyong simbahan, moingon kang ayaw pagkonklud, dili man na mahitabo nga dili ka makonklusyonan kay Biblia man ni ang nagsulti. O niya good sir, what shall I do to get to heaven? Unar, imo na ginang tinuyuan. Ang Ginoo nag-ingon nga, they rebelled against me. Murebildi ka Diyos Ginoo. Nag-ingon din, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ko makasulod sa langit. Si Kristo nagsulti ba apod nga di tanan magyong Ginoo makasulod sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa maanas langit. Unya ni what shall I do to get to heaven? Unsay gitubag sa maayong magtutudlo? Do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang napamalandong sa imong pag-ingon nako nga ako maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya. Only God is truly good and no one else. Ang Dios ra gyud mo'y maayo ug wa nay lain. Busa kanang taong magpadako sa gugulingon naghunahuna ang insakto maayo gid siya. Hawa ang Dios ra gyud mo'y maayo. Unya nag-ingon din at no one else wa nagyulain. Nag-ingon din, but as to your question, niya onar, sa imong pagtago, sa imong kaugalingon, mo na ang gingos Ginoo, but as to your question, mo ni ang tubag ni Jesus, apan may tungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say. Nasayod ka na og unsay gisulti sa napulo kasugo. Ang pangutana, unsay akong buhaton aron ko makasulod sa gingharian sa langit. Unya ang tubag ni Kristo naging, you know what the 10 commandments say. Wa manggug ka kahibaw unsay gisultis na pulo kasugo. Atong gibasa kaganina, siya ro naman pod og ang imong kasing-kasing kutob ragis pagsupak. Niya akong basahon kung unsay gisulti dinhi. Nagingon as it is, however, there still remains for God's people. Timan igud, still remains for God's people. O niya, nag-ingon din a rest like God's resting on the 7th day. O niya, maingon kang wa na. Di asa man kuno na nimo, moingon kang wa na ng ikapitong adlaw, ipapawlay. Pila naman lang di ay kaadlaw ang imuhang usa ka semana. Unom na lang, kay wa naman ng ikapito, wa naman ng ipapahulay. Busa mo ingong kang ayaw pag-conclude, Brad, dili na pwede nga dili ka makonklusyonan kay Biblia na. Ang atong gibasa kaganina, sumala sa ato nga gihisbuta na kung nakatimaan pa ka, unya, ni ay gisulti din
Okay, ani kining gihisgutan dinhi. Matud pa dinhi nga still remains for God's people. Mo ni gisulti, nagpabilin alang sa katawhan sa Dios. Unya mo ingon ka gyud nga wa kita labot ana di na ta mosunod. Kining gihisgutan sa pinadayag 14:12 gisulti. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nanagtuman sa iyang mga sugo. Ang katawhan sa Dios nagtuman siyang mga sugo kay di naman ka magtuman aw magduda ko kang kinsa kang katawan niya moingon kang ayo pag-conclude nga ni ni nasulat man sa Biblia. Unya ang gihisgutan sa Juan 2:4 siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Unsa man deka? Di ka bakakon? Moingon pagig ka nga ayaw pag-conclude. Biblia na nag-conclude, baka kung walay kamatuuran. Unya, kung imong basaw ng Juan 3:4, ang naghimog pagpakasala, naghimog paglapas sa sugo. Kaya ang pagpakasala mo paglapas sa sugo. So, 8 nagingon, ang nagpakasala, meaning naglapas sugo, iya siyawa. Brother, ayaw gid ipailang imong kaugalingon nga di ka kasabot sa kamatuuran. Kaya anak ra ka kasabot sa bakak. Ang kwartang fake, mura gipod og tinuod nga kwarta. Mao ni ron ang naa nimo, mura gipod tinuod na ang bakak nga naa nimo. Timan ang wa magsunod sa kasuguan, bakakon og walay kamatuoran. Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother John. So atong ihatag pa daw kang Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother Levi nya ato sa pasalamatan si Brother On siya nga padayon nga pagsubaybay sa tong programa. So namugna na sab ni ang iyang kini ang follow up or ang iyang reaction kagabi nga gitubag nimo Brother Levi. Mo ba ni ningingon the other week nga ang iyang pangutana lihay-lihayan? Mao ni siya. Gitubag na gini ang putana pero siya nga na lihay-lihay pa. Siya mo ning lihay-lihay sa kamaturan nga gisulti sa balaang kasulatan. Ang problema magud ning Brother On kay og natay itubag sa iyang pangutanan di siya og matubag nato og dili haom sa iyang gusto. Isipon yang gilihay-lihayan. Isipon po niyan, dili mo. Ato ni nga hatagan gyapon pa daw sa pagtagad magigsunan may tungod sa follow-up ni Brother On kagabi sa pangutana nga gitubag ni Brother Levi mahitungod sa adlong igpapahulay. Nga saya nga konklusyon, saya nga pangutana nga ang adlong igpapahulay gipahunong na ug ang adlong igpapahulay alang rana sa mga Israelianon nga naulipon ngadto sa Ehipto. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, dunay mga na-record sa Biblia or dunay nasulat sa Biblia nga naghisgot nga ang adlong igpapahulay gipahunong. Pero dili na mao ang adlong igpapahulay nga gitawag natog 7th day Sabbath. Kung dili kanang mga adlong igpapahulay or kanang adlong igpapahulay nga gisgutan sama ng Oseas 2:11, dili man na siya referado nga ri sa 7th day Sabbath. Kundili ngadto na sa mga pistang iglili or sa agricultural Sabbath or kining gitawag og yearly Sabbath mga kaigsunan og makiglaan. Now kung ato nga lantawon og susihon, kining adlong igpapahulay ikaupat kini nga sugo diha sa napulo ka sugo sa Dios. Kung imong lantawon og susihon ang English Contemporary Bible, ang gisgutan sa Leviticus chapter 23 verse 3 mga kaigsunan og makiglaan, naghisgot gyud ang Dios nga nagingon siya, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Kana nga gisgutan nga kining balaura dili gayud mausab, but pasabot di na gid na mausab. Asa man na refer ngadto sa 7th day Sabbath. Unya muhaom day ang konklusyon or ang paghuna-huna nga gipahunong na ang adlong igpapahulay nga mga adlong ikapito or ang 7th day Sabbath. Dili kay man ang Dios mismo ang namulong nga ang 7th day Sabbath dili na gyud na mausab. Niya pa ang Dios nagsulti nga sa napulo ka sugo walay usa ni kuhaon ni idugang sa iyang kasuguan. Subot pasabot nga kanang ikaupat nga sugo nga adlong igpapahulay sa Dios ikip na gyud na sa katawhan. Dili kay kini ang laktawan. Kaya man ang Dios man mismo ang nagsulti ni ana Brother On. Kamo din ang naminaw
kung dili mo kauyon ug dili mo ganahan mo sunod niining ato nga gipanghisgutan karon, inyoha na nga kini ang choice, inyoha na nga pagpili. Karon Brother Onar, kaubas tanang naminaw, kanang gisgutan nga ang adlong igpapahulay alang ra sa mga Israelanon. Alang ra sa mga Israelanon nga naulipon ngadto sa Ehipto. Ngano man nga kining mga kini ang tinun-an ni Kristo, ang mga tao sa kapanahunan sa mga tinun-an ni Kristo ug mismo si Kristo nagsunod og nagbantay mangyapon sa adlong igpapahulay. Kung imong lantawon ang Lucas kapitulo 4 bersikulo kini ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 ug 31, ang imong makita si Kristo sa matag adlong igpapahulay naa siya sulod simbahan. Kung imong lantawon mga kaigsunan ug makiglan ang Buhat kapitulo 13 bersikulo 42 hangtod 44, ang mga tinun-an ni Kristo si Pablo ug si Bernabe naa sulod sa adlong igpapahulay sa matag adlaw nga ikapito. Maingon man ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo, kanang ang mga word nga dili Hudiyo but pasabot mga hintil, Brother Onar, basta nang naminaw karon, nagsunod og nagbantay sila sa adlaw nga igpapahulay nga mga adlong ikapito. Nan asa man nato ipahaom o ibutang ang imong konklusyon ug paguna-una nga ang adlong igpapahulay ngadto ra sa mga Israelanon nga nalipon sa Ehipto, nga bisan pamanggani kining mga tinun-an ni Kristo, si Kristo og ang mga Hudiyo og ang mga hintil nagsunod og nagbantay sa adlong igpapahulay sa kapanahunan sa mga apostoles, mga kaigsunan og mga kiglaan. Brother Onar, basta nang naminaw niya kung imong lantawon, kining gisgutan diniya sa balasahon sa Ecclesiastes kapitulo 13, kung ato nga lantawon og susiyon, ingon ani ang gisgutan diniya sa kini ang pulong sa Dios, mga kaigsunan. Kung ato ni nga lantawon, ingon ani ang gisgutan diniya kung ato ni nga basahon. Ang gisgutan diniya ingon ani niya kung ato ni nga siya nga lantawon, ang gisgutan nag-ingon diniya sa Ecclesiastes, mga kaigsunan, Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Kung ato ni nga lantawon, ang gisgutan diniya nagingon, kini mao ang katapusan sa tanang butang, ang tanan nadungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kung imong lantawon, Brother Onar, basta nang naminaw karon, ang gisgutan sa mao nga balasahon nagingon, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kanang gisgutan nga tibuok katungdanan sa tao, but pasabot ana, dili lang kay selected ra, kundi tanang mga tao. Ikaw, Brother Onaro, basta lang naminaw karon, kung naghunahuna ka nga tao ka, apil ka niini sa pagsunod o pagbantay sa kasuguan sa Dios, apil na ang adlong igpapahulay. Nan karon kung kita magdumili sa pagdawat o pagsunod niini nga mga pagtudloa o mga pagtulunana, ang mahitabo sa tuwa ingon ani. Ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4, mga kaigsunan og mga kaiglan, kung ato nga lantawon, naghisgot dinhiya nga nagingon, ang pagpakasala may paglapas sa sugo sa Dios, kay ang paglapas sa sugo mauman ang pagpakasala. Now kung imo ang tanawon, mga kaigsunan, kung padayonon pagina nato, ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 8, ingon ani na ang gisgutan, ang nagahimog pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagapakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gidayag ang anak sa Dios mao kini aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. Brother Onar, o basta nang naminaw karon, kung magdumili ta sa pagsunod sa kasuguan sa Dios, nakahimo tas pagpakasala, padayos paghimog pagpakasala. Kung nakahimo tas pagpadayos pagpakasala, ang gitudlo o gisgutan sa balaan nga kasulatan, dili ta mahimong anak sa Dios, kundi mahimo tang iya sa yawa. Brother Onar, uban sa tanang naminaw karon. So inawat, Brother Onar, nga imong masabtan nga ang adlong igpapahulay wa ni gipaunong kining 7 days Sabat, kundi
nagapadayon gyapon ni hangtod sa ato nga kapanahunan karon. Kay kung imong balikan ang Hebrewanon Kapitulo 4, gihisgutan ni Apostol Pablo nga nagapadayon ra gihapon ang adlaw nga igpapawlay nga gitagana sa Dios alang sa iyang katawan sama sa adlaw igpapawlay nga gibantayan sa Dios tapos niya mahimo ang tibuok nga kalibutan. Unta Brother Onar, imo ning dawaton dili kay imo nga isalikway, basaha pag-ayo ang imo ang gidebatonan nga balaan nga kasulatan ug ayaw pagpadala sa pagtudlo sa imong mga ministro aron nga ang imong huna-huna masirad-an sa kamaturan. So alas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claros. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Isaw. So ato ning basahon yapagid siya yung mga mensahe. Okay. Niya si Brother Ronilo Itang, sa imong hunahuna dili mao ang hunahuna sa Dios. O niani iyaning tubag ni Brother Ronilo Itang sa mga reaksyon ni On-R. Sa imong hunahuna dili mao ang hunahuna sa Dios. Mao ning giingon sa Isaiah 55:8 o niya sa Juan 4:22, ang kaluwasan gikan sa mga Hudiyo, sa ato pa naa gihapon ang adlaw igpapahulay. Salamat Brother Ronilo. Tapos On-R, kanang naas Ezekiel wala ko muka mo kontra ana kanang gisulti sa Dios diha Brad. Pasensya na ang Dios. Salamat, isa kadali, Brother Libby. Salamat nga wa siya mo kontra ani. No. Meaning, unsa man siya? Sunod. Wa man siya mo kontra. Ning uyon siya. Ning uyon siya. No. Oh. Unya, nganong daghanon pa man na, Brother On-R og istorya. Unya, ang nagtudlo hinuon sa pagpasunod sa kasuguan sa Dios sama sa pagtudlo ni Kristo mo man wa kasabot para nimo. So salamat nga diha gisgutan sa Dios Ezekiel wa ka mosupa kana. Tupa uyon ka. Salamat sa imong pag-uyon ha. Yun siya ang kanang sugua kanila kay mismo sila nga gipatuman ana wala man jud makasunod. Mao nga sa Oseas 2:11 nga iya nang gipahunong o diya mamugos pa jud mo nga mutuman ana nga mismo Okay. ang Dios. Bantayan ni kay Na karong ang gabi Brother nag-ingon. Libby ato ni hisgutan ang Oseas 2:11 hisgutan niya On-R. Kanang ug may uwaw ka, mauwaw ka. Nya amo ning hisgutan ang Oseas 2:11 ha ug unsa ning gipahunong nga igpapahulay. Karong gabi ug may uwaw ka, mauwaw ka gyud. Timan ina ang Oseas 2:11 mo na mo itapi karong gabi. Kanya niya si Brother Ronilo Itang, Brother, susiha ang mga buhat sa mga apostolis. Anaaman gihapon nagbantay sa adlaw nga pahulay. Gi-observe man ni Apostol Paul. Mayong bantag usab ni Brad Isaw, God bless. Nyapod si Dong Bobby Tuya, good morning mga dudong, late ko ni abot. Salamat. Kanya nyapod si On-R, Lucas 4:28-29, nang narinig nila ang mga bagay na ito, napuno ng galit ang mga lahat nasa sinaguga. Sila'y tumindig, pinagtabuyan sila labas sa bayan, dinala ni siya hanggang tulok katong gitukmod kinipagyod o niya nganong nangasuko man to sila Ginoo kung nagtuman man to kaha sa Ginoo sa Sabat gusto pod papatyon pag sure oy. Unsa man lagi ang basis diha nasuko sila tungod sa adlaw igpapahulay bitan-awa ang gisulti ni Kristo kung say nasukan nila sa ipapahulay ba ha ha ha. Asa nga sitas Brad Adan Sinuwi Abraham nagtuman sa pagbantay sa adlaw nga pahulay niya ingon sa Brad Ronilo basaha tibuok chapter aron masabtan nimo duha. O si Abraham nagsuman sa nakasugwa sa Dios. Genesis 26:20. Ingon ni sa pag-sure, Brad. Hoy, may personal ka man, ha? Easy ka lang, Brad. Call ka lang, ha? Ang pulong lagi sa Diyos sama sa espada 4:12 hait pas espada ko ay sunal dili na pamersonal masakitan ka gyud masamad ka gyud kay ngano man gibasa ang mga bersikulo wa ko na personal nimo kay ko kailan nimo nya mamersonal na Hinuong ko
Sure, ay. Gitago mo na yung kaugalingon Awa, kay na, diya di sa na. Facebook. Mo Yun lagi ang gi- imong gitago ni iyong Ay. kaugalingon. Wa gani ko makailan nimo unya mamersonal na hinuon ko. Karong gabi para gyud nga maklaro nimo, makita nimo Osias 2:11 mo man ay imong gihimong kapital gipahunong na unya gisultian ka naman unta nga naay mga igpapahulay nga gipahunong pero dili na ang adlawng ikapito. Kay gisulti, this law will never change. Unya gisulti nga still remains for God's people ang seventh day. Magpahulay ang tao samas pagpahulay sa Dios sa ikapitong adlaw. Pag sure diha on aroy. Okay, atong pasalamatan si Brother Abraham Clavis, yung pag-uban, Samuel Saludar, napod si Sir Jemar Colis Cabaton, mga nag-send the gloves, si Gay Marie Kalapuan, Rufino Moreno, napod si Edward Jenna Reyes, na ato anis Davao. So, padayon tahigalas paghatag og dugang pagpasabot, no, may tungod sa adang pahulay. Muna gireakan ni Brother on R. React siya kay buti ipasabot nga wala nagyud na ang adlaw nga igpapahulay nga Sabado sa panahon ni Kristo kay para niya kay pahunong na kay nangasuko kuno ang mga Israelitas katong mga Hudiyo nga kang Kristo dito sa sinagoga. So, iyang ipasabot nga wa na. Pero pangutana, kung tinuod wa na Brother Ronar, Domingo magyud ang inyong gibantayan. Diin man kay mabasa sa Biblia. Bisag usa na lang ka bersikulo nga nagsugo ang Dios nga ang adlaw ng Domingo maoy gipuli sa adlaw ng Sabado nga igpapahulay. Nabatay sugo. Kasi nagtuman-tuman tag sugo nga wa isugos Ginoo. Nagtuo man tang gipulihan na. O niya, di man tayo mabasa sa Dias Biblia nga nag-ingon si Kristo nga iyang gibalhin ang adlong igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa adlong Domingo. Di man tayo mabasa ana. O di gato ba yung basahon diri ang Hebreo chapter 4 verse 9. O niya, kung imong tanawon sa Good News Bible o sa Today's English Version, ang mabasa mga higala, matod pa, however, there still remains for God's people. Muna last book ni San Pablo ha? Kung tinuod, pag-abot ni Kristo yan ang ipahunong to, di na unta mag-ingon si Pablo, ana, there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. There still remains. Ingos Pablo, naa pa, nagpabilin pa. O niya, si Brother Ronar, ingon, wa na. Asa may tuhuan na to, ani? Si Pablo or si Onar? Si San Pablo na ingon nga, naa pa, nagpabilin pa ni. Nagpabilin pa ni alang sa mga tao sa Dios kang kinsa ni ang ikapitong adlaw nga gipahulayan sa Dios nagpabilin alang ni adtong mga tao nga gustong mahimong tao sa Dios. So si Brother Onar, kung gusto ka nga mahimong tao sa Ginoo, dili ka exempted niining ikapitong adlaw nga nagpabilin pa hangtod sa panahon ni San Pablo. Klaro na. O nga, kung imong panahon diri sa Aricas Catholic Bible sa New Jerusalem Bible, ang mabasa mao ni, there must still be anaa gihapon nagpabilin. Ingani nga, a seventh day rest reserved for God's people na agihapon kini nagpabilin. Ang ikapitong adlaw nga igpapahulay gireserba lang ni sa mga katawhan sa Ginoo. So og ang tao nga dili pa katawhan sa Ginoo, unya mahimo siyang katawhan sa Ginoo, digid siya exempted sa pagbantay sa adlaw nga pahulay, mga higala. Kay kining adlaw nga pahulay nga seventh day, wa gini mabugto ang kutay ni ini. Dili ni kay panahon ra ni Moses. Ang adlaw pahulay simana palay edad sa kalibutan. Nahimugso na
og ang unang nagbantay sa ikapitong adlaw nga igpapahulay mao ang Dios diha sa tanaman sa Eden. Og mangutana kag unsang adlaw Sabado na kay gisaysay na sa Exodo 20 bersikulo 11 atong mabasa diha sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta, ang dagat ug ang tanang butang nini ug mipahulay sa ikapito ka adlaw tungod niini gibendisyonan sa Dios ang adlaw sa Sabado. Klaro ana ug misantos kaniya. So ang ikapitong adlaw nga gimension si Moises nga gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan sa ikapitong adlaw gisaysay sa Exodo 20 bersikulo 11 gipamatuod nga adlaw kining Sabado mga higala. O niya pangutana alang rabanis mga Israel kung ang mga Israelihanon sa unang panahon nagbantay sa sigpapahulay makatarunganon silang mabantay nga naman kay tao man sila kay sa atong mabasa sa Marcos 2:27 si Ginisos yun mismo ang nagsulti mga higala. Ingon siya, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat sa Dios para sa tao. Kung para lang tatos mga Israel, mga Hudiyo, nag-ingon tos Ginisos, ang adlaw igpapahulay gibuhat kini para sa mga Hudiyo. Pero kay tao man ang gimensyon, mao ni tubag ni Ginisos sa pangutana ni Unar sa mga Hudiyo rana kasama itong tuhuan si Kristo. General tayo magigamit ni Kristo. Kay sa Greek ani kaning anthropos migala. All human being. Human being gani ni si Brother Unar di ka exempted sa adlaw Sabado. Apil ka sa pagbantay ani kung human being ka. Gawas kung dili ka human being ma-exempted ka. Bisan pa man gani ang mga dumuluong kay gimension sa Biblia, mga stranger, mga Hudiyo, kadtong mga tao to nga mga katawhan sa Israel nagbantay sila o niya ang mga stranger, mga dumuluong, mga tao na nga dili Hudiyo. Ato ra masahon dili sa na makasulat sa libro sa Isaias mga higala. Paminaw niyo kung masahon na Isaias kapitulo 56 bersikulo 2 ataw nang basahon ang 2. Bulahan ang tao po ni gimension no, wa mag-ingon nga bulahan ang mga Hudiyo. Bulahan ang tao nga nagahimo niini ug ang anak sa tao nga nagapadayon niini nga nagabantay sa adlaw nga pahulay gikan sa paglapas niini. Pangutana, ikaw ba on anak ba kag tao? Kung anak kag tao apil ka ani kay ingon ang Ginoo bulahan ang tao nga nagabantay sa papahulay gikan sa paglapas niini. Apil bagong mahintil atong basahon sa bersikulo 3 ang 2 mo atong ibasa. Ang 3 ya dito sa The Living Bible ang atong ibasa mao ni, and my blessings are for Gentiles too. Will they accept the Lord? Don't let them think that I will make them second citizens. Ang panalangin si Ginoo para po sa mahintil, buti pasabot, para sa mga Hudiyo. Tanaw na to ang bersikulo 6 at ang basahon kayo din ingon man usab ang mga dumuloong, mga mga hintil, nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini. Ang atong nabasa higala ang mga dumuloong, mga hintil nga makigtipon sa Ginoo aron sa pag-alagad kaniya mahimo siyang iyang alagad. Unsay requirements, bantayan niya ang adlaw igpapahulay gikan sa paglapas nini. Higala Brother Onar, kung wala pa ka nagbantay sa igpapahulay, dili pa ka tinuod nag-alagad ngadto sa Ginoo. Tao ang gimensyon, hintil ang gihisgutan ni higala nga mahimong alagad sa Ginoo sa diha ngayang bantayan ang adlaw igpapahulay gikan sa paglapas niini. Nagpabilin pa ni hangtod panahon ni San Pablo kay dimensyon sa Isaiah 66 bersikulo 22 o bersikulo 23. Paminawa akong basahon
dinhi sa maayong balita nga Biblia. Mao ni atong mabasa. Kay ingon nga mulungtad hangtod sa kahangturan ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga akong himuon, nag-ingon ang Ginoo, mulungtad usab sa kahangturan ang inyong kaliwat. O, muna gipasabot niya sa ato pa, mulungtad hangtod sa way katapusan ang kaliwat sa mga matarong kadtong kaliwat sa mga linuwas, mga higala. Gayon naman 23, og matag adlaw igpapahulay ang tanang tao muduol kanako didto sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. Gipasabot sa Biblia nga matag adlaw igpapahulay, sa English pa, every Sabbath day ang tanang tao. So maluwas ka ba Onar, apel gyud ka. Mapugos yung ka pagka 7th day dito sa langit. Nga naman, kay tanang tao man, wa may exempted. Tanang taong mga linuwas, muduol sa tubangan sa Dios aron sa pagsimba kanako. So kini nagpamatuod lang nga wa gyud mausab ang pagbantay sa igpapahulay. Kay sa Levitico 23:3, gibasa to ni Brother John kaganiha, gaingon ang Dios nga duna kamoy unom kaadlaw, buhata ang tanan ninyong baluhaton, apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan magbantay kamo sa adlaw igpapahulay ug mag-usa kamo sa pagsimba kanako, kining balaora dili gayod mausab. Munay gisulti sa Biblia, di mausab, pero kang Brother Onar, ang balaod sa igpapahulay na usab. Asa may tuntuhuan si Onar og ang pulong sa Ginoo nga nagsulti nga di gyud mausab, og atong na-probe mga higala hangtod pag-abot ni Kristo na batasan niya nga tuwa siya sa naguga sa matag adlaw pahulay mutindog pagbasa. Kay munay kinaiya sa mga taong magsimba sa Ginoo pagkaadlaw pahulay, magbasa o niya magampo, magawit o niya bisan sa panahon sa mga apostol ato sang mapamatudan nga nagbantay sila adlaw nga pahulay, tuwa sila sa sinagoga o gipamatuod ni Pablo siyang panahon sa katapusan niyang sulat, ingon siya, there still remains, nagpabilin paghihapon ang adlaw igpapahulay, ikapitong adlaw, apan alang lang kini sa mga katawhan sa Ginoo. So wa naputol ang kotay niini, magpadayon kini hangtod sa bag-ong langit o bag-ong yuta. So kung gusto kang maluwas, Brother Onar, bantay yung igpapahulay kay ang katawhan rabas Ginoo, gibinlan sa Ginoo igpapahulay para siyang katawhan ikapitong adlaw. O niyang adlaw pahulay, matag ikapitong adlaw, ang katawhan sa Ginoo dito sa langit, magbantay niini, kauban sa Ginoo, hangtod sa walay katapusan. So, atangi ang mga dugang pangkasayuran, kay unya sa gabi, ipadayon nato ang paghisgot nining bahina mahitungod sa adlong igpapahulay. Kay aron ato masabtan og ayo, kay daghan baya ang mga nagasupak sa kamatuoran diha sa Biblia. Pero daghang mga batid nga mga Kristiyano nagkalaing pundok, nagpamatuod sila nga wa gyud sugo diha sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga Domingo na ang adlaw nga igpapahulay. Okay, wa naman tay time, hinaot pa nga ato nasabtan ang kamaturan og sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon, niya ang awit, ang ato nga theme song atong idalit. Okay, ito ngayon si Brother John alang sa closing prayer. Kay mga higala magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, ang imong pulong Ginoo gamhanan hait pa sa espada hidoy sulab, si bisan kinsang tao nga magapagahi sa ilang kasing-kasing madutlan sila, sa influensya sa Espiritu Santo makasabot sila, o pinaagi sa imong pagpanginahanglan tawaga sa pagpangalaga diha kanimo. Gipangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among matud nga